open with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. Today, Sunday, nandyan na si asawa at si anak ko. So, ang ginawa ko na lang, tapos kaninang umaga, hindi na ako nagluto. Kasi nag-order si asawa ng pizza. So, ayun. Ngayon, ang gagawin ko na lang for dinner is humba. Maghumba ta. Humba Bisaya ba? Humba Bisaya. Kaya nakapalit na mig baboy. So, ako na lang. Ako ta ni siya yung kuan. Katong murag si Charon kagugkog. Ako ta siyang lutuon. Ang sakit tawag ano? Ano, ang sakit tawag ito? Pinaputok. Ambot, unsa basta nga na niya. So, ang akong nahinumduman ay maghumba ko kay nakapalit kog soy sauce. Humot kay siya nga soy sauce, guys. Humot kay siya. Dili ko ani brand kuan ha, pero humot kay siya nga soy sauce kani. Di lang nakapakita ang brand kay basig masabi ta. So, humot siya, humot kay siya. Humot pa siya sa Datu Puti, pero malasahan jud mo nga soy sauce siya. So, wala akong gigamit. So, ngayon, ako ipakita sa inyo kung giunsa na ko pag-marinate. Para siya, guys, oh. Nagkuan ko, giwa na ko, ganyan ka dagko, oh. Ay siya, fats and unod. So, i-marinate na ko na siya og 2 ka oras. So, giwa na ko siya, ganyan kadagko. Giwa ko siya ng ganito kalalaki, ganyan. Taba, ayan. So, nilagay ko dyan is ito, soy sauce. Nilagay ko soy sauce. Fry sauce for me. Tapos, asin, Sprite. Kunting Sprite lang, 2 spoon lang. Pangpatamis lang siya. Tapos, kuan, kanang, ano, bawang, garlic. At saka, nag-grind ako ng onion paste, garlic paste. So, ayan, nilagay ko din siya ng vinegar. So, ayan na siya. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. Get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. Get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. Get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. Put sauce. I know you're Sauce. not mine, it's just my turn. We can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you. I like having you around. Bye.